Okay guys, inani ang pagluto og pan nga binisaya. Oh, mao ni siya. Nara ang among pan binisaya guys. Nya among luto ing. Oh, nakita niyo gwapa kay guys no. Mao na ang pagluto sa pan nga binisaya. Di ara ang among oven. Oh, nakita ninyo? Mao ni ang oven guys. Binisayang oven. Okay. Inana na o ilunod sa oven. Dayon. Okay, birahater. Biraha. Okay, mao na siya nya di ay duha na siya ka indana na ay para sa babaw, para sa ubos. Unya dayon luto diri dia. Mao ni siya ang luto nato nga produkto nga pan Bisaya. Mura na siya bibingka nga kayo sa taas, kayo sa ubos. Lami kay guys ang pan Bisaya. Okay guys, thanks for watching. Don't forget to follow, like, and share my videos. Guys, kung may makita kayong ads, please don't skip my ads. By the way guys, mao din ni akong assistant dire nya dayon ang akong asawa sad, very supportive nga wife. Okay? Daghang salamat, maayong hapon naton tanan.